mga kapuso ang nahilig yun sa mga rap songs, kinitungod matod sa lalom nga meaning sa maong song o di kaha true to life ang mga lyrics ug mensahe niini. Mao na mga kapuso karong buntaga mapa-break it down yo gitang tanan tungod kay atong makauban ang usa sa mga rising rap artists nga tubong Mindanao. Ang iyahang rap music video mga kapuso miabot man lang sa hundreds and thousands of views online ug ang usa pa na makapa-impress pagud niya usa siya ka 13 anyos nga bata mga kapuso. Mga dili na nato padugayon pa atong makauban si Andrew Nosipe aka Werdan, kauban ng iyang uncle na si Vince Nosipe. Yo, yo, yo! Good morning Werdan and Vince! Welcome din his at home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo, sir? Kamusta ka din, Werdan? Good morning ma'am. Good morning sa itong mga kapuso diya nga nananaw karon. Good morning po ma'am, ug good morning po sa kapuso nagtanaw sa karon. Ako si Vince Panessa, sound engineer ni Werdan. Nagapuyo diri sa Bangkal, Davao City. Ug tito ni Werdan. Hi, Werdan! So sa karon sa imong Tito Vince ka, nagpuyo, bales siya po ang imuhang direct and at the same time, siya po ang imuhang talent manager. Pero syempre, ang mga kapuso nato, kanigid ang unang pangutana, asa daw nagikan ang imuhang pangalan na Werdan? Scream name na ko, Ma'am Werdan. Ang tinuod ako na pangalan ma'am kay Andrew, girambo-rambo lang ma'am. Hey, Sir Vince naman, sir, nakita namo ang mga rap music videos ni Werdan sa social media ug daghan gyud kaayo ang napabilib niya. Paunsa ba ninyo na-discover nga adunay talent sa pag-rap si Werdan? Actually ma'am, 9 years old pa lang si Werdan. Nakita na namo siya potential na siya hilig sa pagka-rap tungod sa napog ko recording studio. Sige siyang tanaw-tanaw sa mua. Then one time experimental lang amo lang gitry na gusto try lang namo nga mag-i-rap si Werdan. Then nasabayan man po niya ang among expectation mao to na tuloy-tuloy na hilig na niya ang rap. Very talented gud kaayo si Werdan tungod kay nasayran pud namo nga sugod pa di ay nga 9 years old ka nag-start na ka sa imuhang pag-rap. Kinsa ba ang imuhang idol or inspiration nganong nahilig ka ani sa pag-rap? Interesado ko sa pag-rap kay tungod nagtanaw-tanaw ko diri pag na mag-record sa studio kay magtanaw ko ato dito nahilig na nako. Werdan, sukad ba ka ni adto dream na bagyod nimo nga mahimong usa ka sikat nga rapper? Dream na ko ni sikat na rapper ma'am kay gusto na ko akong kanta madungog sa tibuok Pilipinas. Grabe, and look at where you are right now, Werdan. And as to Sir Vince naman, Sir Vince, si Werdan ba ang nag-compose sa iyahang mga kanta o usually unsa pud ang tema sa iyahang mga rap songs? Sa pag-compose sa kanta sir, ang idea na jud kay Werdan tapos sharing na lang mi. Ang title siya mga kanta para sa nang bata pa gani para sa mga bata nga bata pa pero nagauyab-uyab na ug na siya bagong release karon nga feeling dato para sa mga bata nga pa feeling dato bisan nilang ginikanan naglisod. Eto nipatok online ang inyong rap song music video entitled Feeling Dato. Unsay istorya ani nga kanta ug ngano nakaisip ninyo na himuan kini og usa ka music video? Main point namo sa man para gyud sa mga batan-on karon nga feeling dato nga bisan nilang ginikanan naglisod, nagapaningkamot pero social sila kuan sa social media paibog-ibog. Then dadto namo na share ni Werdan na what if buhatan namo. Then okay man pod kay makarelate man pod tanan kasagaran kay tungod sa age pod ni Werdan nga siyang sama siyang edad iyahang ginatambagan ganon. Werdan, gawas sa mahimong rapper, unsa pa ba ang imong mga pangandoy sa kinabuhi? Pangandoy po na ko ma'am na makatindog ko sarili na ko sa studio o makatabang ko sa akong mga ginikanan. Ngarap na ko na gusto na ko makabawi ko na makahuman kong eskwela. Sir Vince, unsa pod ba ang mga trainings kay imong ginatudlo kay Werdan? Ang trainings ni Werdan ma'am sa 9 pa yang edad antod sa nagkaedad siya ginahasa na namo siya na maka-compose og iyaha hangtod nga ang pinaka na-train gyud namo siya nga siya na ang mag-operate sa studio hangtod na hilig na gyud niya ang rap. Siya na gyud naga-operate ma'am if na mag-record, siya na akong ginapa-edit ganon. Werdan, aside po sa pag-rap, unsa ba ang imong mga hobbies and interests? Sa pag-rap, hilig po ko mag-basketball o mag-bike-bike po.
Ug karon syempre ang ginahulat natong tanan ang pasample ni Werdan in 3, 2, 1. Take it away, Werdan. O bata paggani kasi gina kag uyab-uyab, bata paggani kasi gina kag uwag-uwag, gahira baya sugoon, sige tulak-tulak, maguba ang nawong tiili bundak-bundak, Werdan. Grabe, Lodi, gid kaayo ka, Werdan. Murag nabitin pa mi sa pasample, pero magaling na magaling pa rin. Daghan kaayong salamat. Pero una nato humuno ng ato ang kamustahan naman this morning, Werdan. Unsa imong mensahe sa tanang mga kapuso nato nga padayon gihapon gasuporta nimo sa lalo na sa imong mga music videos. Salamat sa akong pag-share sa akong mga kanta, og daghan pa kong kanta na igawas, og kung gusto mo madungog pa mong uban na kanta, bisita lang mo sa among YouTube channel, Di Try Pamilya Werdan. How about you, Sir Vince? Unsa po ang imuhang message or advice naman kay Werdan? Go ahead, sir. Ako ma-advise lang kay Werdan, ma'am, na ipadayon lang niya iyang pangandoy antod sa makabot niya og naalang ko diri kanunay siya magsuporta. Alright, continue lang sa pag-pursue sa imuhang mga dreams o talento sa pag-rap, Werdan. Ug daghang salamat po sa imong very supportive na uncle nga si Sir Vince. Padayon lang, sir, sa pag-guide kay Werdan. Daghang kaayong salamat, Sir Vince. Ug syempre kay Andrew aka Werdan. Stay safe! Daghang salamat, ma'am, sa pag-invite sa mga diri ni Werdan, labi na sa itong mga kapuso diha ug sa At Home with GMA Regional TV. Salamat sa pag-invite. At salamat po, ma'am. At salamat po sa kapuso.